Nganong ang tentasyon sa pagpakasala epektibo man kaayo? Kabalo ba mo? Tungod kay nakasentro ni siya sa atong panginahanglan. Ang atong panginahanglan nahibaw-an na sa yawa. Mao na ang tentasyon sa yawa, iyang himuon nga ang atong panginahanglan ato dayong makabot, dili magdugay. Mao na nga kining tentasyon sa pagpakasala, sa ako nang gikahatag nga mga pagpasabot sa una, duna na siya labing menos tulo ka basic properties. Mao nang attractive kay na siya. Unsa man kanang LDS? Ang L, lami. Ang D, dali. Ang S, sayon. So inigtintal na sa yawa, lami gid na nya, dali nya, sayon. Pananglitan, hay may lami, bato o pan? Oh, mao tong ningon siya, kining bato himuang pan kay aron kakaon ka. Lami man ang pan. Oh, ana. Hay may lami, asawa o silingan? Be, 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 be. Hay may lami, bana o pare? Ah, joke. Silingan. Hay may ana, be, be. Hay man. Oh, kabalo na ko na. Mao na tintalon. Sunod, gipakita siya sa mga gingharian. Perting daghanang gingharian. Kanang maghimo ka gingharian, dili biya na sayon? Matud pa unang pagbasa, gi-describe ang gingharian sa Israel, niagi sila nga jutay, hangtod ni daghan, gidaog-daog, hangtod nga giluwas sila sa Ginoo, hangtod nga nahimo silang katawhan sa Dios, usa ka gingharian sa Dios. Dugay oy. Pero unsa may giingon sa yawa? "Kining tanan ako ning ihatag nimo basta muluhod lang ka sa akong tiilan. Kining 1 billion ihatag ni nako nimo basta ako lay suportahe." Ah. Matud pa ganis istorya, basta mo pirma lang ka aning pirmahanan sa impeachment, imo na ni. Ah. Basta mo pirma lang ka aning atong sa tong lain nga mga kuan, pirmahanan, transfer sa pundos PhilHealth, imo na ni. Mao na'y kuyaw ing nana. Mao na karong panahon sa eleksyon, kwarta gyud gipalihok. Kay nga naman, aron mahimo kong hari, mahimo kong senador, mahimo kong congressman, mahimo kong gobernador, mayor o mga konsehal sa lungsod or sa syudad. Imo na ni. Yukbo lang nako. Himua lang kong imong hari. Imo na ni. O, di ba mo iko sa yawa? Bihay may inyo bing dawaton. Tagaan kag 10 pesos o tagaan kag 10 mil? Asa imo na? Sige. 10 pesos, sige kag sikad anang padyak-padyak, or 20 pesos, drive ka ng habal-habal, nya tagaan kag 20 mil, basta ana. Saman, hay may imo ana. Hay may gusto nimong sweldo, 20 mil ang buwan o 200 mil ang buwan? Ganahan kag 200 mil, kay dali ra kay kang mudato. Pero papirmahon kag mga anomalya, mga blanko nga tseke. Unya, mao na ang korupsyon para makuha ang mga kwartang dagko kaayo gikan sa panudlanan sa atong nasod. Sugot ka. Ana. Daghan kay nisugot ana eh. Hasta ning nagwali mo sugot usahay. Sige kag panaginot aning baligyag slat, wa pa gyud mo palit. Nya nay mo kalit og ingon kani be pilam na tanan diha kay taplan ko na. Pero oh, kani lang ni apader. Oh, ana. Oh. Mao na siya. Sunod, kaning sayon. Sayon kay pagpasikat karon. Kana bang matud pa sa yawa, ambak ngadto ubos. Kay sapnayon man kas mga anghel kay anak ko kas Ginoo, kibaw man kong anak kas Ginoo. Di man ginamutugot ang Ginoo nga madugmok ng imong tiil dito hasta imong lawas. Ambak aron makakita ng mga tao nga kuan ka, gamhanan gyud ka, aron ipanabi dayon ka, musikat dayon kag maayo. Ah, tanawa karon oh. Di ba naa sa atong mga TikTok, naa sa atong mga Facebook, YouTube, unsa pa na, viral dayon. Paghubo diha, nya kiay-kiay. Awa, di ba hasta pare mutan-aw na. Daghan kay kag views. Oy, atong homily, maghomily ta dinhi. May lag makaabot ang view og mga 30 mil sod sa 3 ka adlaw. Pero naay magpakita-kita diha sa ilang mga private parts. Sus, wala pa'y 1 minute. Milyon ay. Oh, makaapil mi ana usahay. Eling niya imong tupad, ing na kaapil sa gana. Ing na kano, ing na kaapil sa gana no. Oh, mao na karon daghan kay dihang porn. Daghan kayo. Magic ba? Magic. Dali ra kayo kang musikat. Dali ra kay kang mudaog. Dali ra kay kang mulampos. Pareho sa eskwelahan. Cheating. Dali kay kang ma-perfect. Cheating lang. Pero imo nang tun-ag maayo, tandugaya na masod sa imong utok. Pero kudiguha oh. Di ba? Dali ra kay na. Kanang pagbutar, sus, dugaya nimo matigom aron ka mudaog. Ah, bayari nang nagkontrol anang naang machine aron ma-alter ng resulta. Bisan pag maglingkod-lingkod ra ka sa inyo, inig resulta ana, ika gyapoy daog. Unsa man na siya? Tika sa eleksyon. Sa man na? Sa to ni tawag ito? Dagdag bawas. Dagdag bawas or naa na sa kuno karoy by percentage. Ang nakaapan ra ba kaya nga tong Comelec masuko man og naay mosulti nga kani unta mo'y maing buhaton para malikayan ang dagdag bawas, ikiha naman hinuon, paila naman og kaso kanang attorney nga ning sulti karon nga expert pod kay siya na nagdemo man gani siya diha to siya sa usa ka istasyonan. Akong nakit-an karon social media iyang gidemo kay kamao man sad siyang muhak kay auditor man siya ni anang mga hackers kana mga system kay CPA lawyer man siya. Yang iyang trabaho to audit sa IT system kung wa bay mga loopholes diha sa mga kompanya nga under sa ilang pag-audit. Og iyang nakita nga common gid ni sa tanan nga mga digital or kana mga online, mga automated machine, masudlan gina siya mga binuang kay code code ra man na, code code. Nya kinsa may moili sa code? Kadtong tawo nga naay access, physical access sa usa ka machine. O kinsa man ning mga tawo nga dunay physical access sa atong mga machine para moihap sa eleksyon? Mga politicians ra sad na sila or related sa mga politicians. Unya kung dunay vested interest ang usa ka politician, nya ang gakupot aning maong machine iyang suod na nada sa iyang pag-ingon, "Ihatag ko ni nimo kini nga maong amount, ihatag ko ni nimo basta lang i-alter ang resulta." Dali ra kayo. Nalingaw ko sa iyang demonstration na social media. Tanawa ninyo. Gademo sila. Siya kunwari kaning akong computer mao ni dunay code. Gibutangan na niya mga code dito. Ano bang murag kuang-kuan lang ba nga eleksyon na kunuhay. Iyang gidemo. Kaning maong code mao ni ang corrupted nga code nga gisod diha sa computer. Anhin ako dinhi adjust adjuston. Nya moingon sa to katong naminaw, "Sige ko no, sulay ko no." Idemo. Siya unsa man, siruhan ang kontra? Siya, "Sige, siruhi ko no." Siya, "Kani ra nga code akong usbon." Yang giusab ang code. Ah, butar dayon, kunwari butar A ug B. Candidate A, candidate B. Tagaan niya lima ka vote si A, tagaan siya lima ka vote si B. Pag run niya, napo kabotar ang A, zero si B. Insa, ayo lang na kay klaro ra sad kayo. E kuan lang, tagai lag tulo ka votes si B. Ana, gi-adjust sa pod niya dito ang code. Mao gyapon, lima kang A, lima kang B, pag run, 7-3 ang resulta. Insa, i-percentage na lang, percentage. 80% kang A, 20% kang B. Ma-adjust ra gyapon dito sa code. Galingkod-lingkod ra siya. Maghuwat ra siya sa tawag. Mao na ang mga hackers karon. Maglingkod-lingkod ra na. Sa una, katong dagdag bawas sa una, magbantay ka presinto, tiuna ni mong pusil, usba na diha, usba nagsuwata na. Masakpan man kato. Karon galingkod-lingkod ra, gato tinambit, inom-inom og kape, gahuwat rag tawag. Nya adjuston ra itong code dayon. Kay nga naman, duna may physical access ang tao nga contact niya. Ug mao unta ni ang atong panagan-an. Ug i-discuss ni in public ug tagaan ni og pagtagad unta sa atong nagduma sa resulta. Kay kasayang lagi sa daghang nagsakripisyo para lang moadtos presinto, unya gi-automatic na lang og kontrol sa pipila nga dunay nada sa tentasyon sa yawa. Ug usa ra hinungdan ani, mga igsoon, kung tan-aw nato ang yawa, kanunay gid niyang gida ang pagtagad sa tao sa iyang kaugalingong kaayuhan. Himuan ning bato nga pan aron makakaon ka, ikaw ra gyud makakaon. Nya ningon si Kristo, ang tao dili mabuhi sa pan lamang apan sa matag pulong sa Dios. Unsa may pulong sa Dios? Higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. So ningon ting Hesus Kristo, una kumukaon basta magdungan migkaon sa uban nga mga gigutom. Mao na dinhi sa ato ang translation nato ana kining atong slat-slat. Slat-slat ba? Magdungan ta og hatag og kaayuhan sa atong simbahan. Gilingya imong tupad. Ing na nikaon na ka? Na nikaon na ka? Ang nindot unta to, una mo mukaon, palit usag slat. Oh, ana no? Kay haron nakapaambit na kas uban og ikaw na say mukaon. Ana man na. Bisan katong multiplication of bread, gipikas ni Kristo ang pan, wa man siya moditsog kaon. Iya usang gipanghatag ngadto sa mga tao. Kana bang maghuna-huna ta sa Ginoo ug sa atong isig katao. Mao na ang sugo ni Kristo, love God above all, love your neighbors as yourself. Ang tentasyon kanunay na siyang moingon, love yourself, disobey God, and don't mind your fellow men. Don't mind them. Ila sad nga, mind your own business. Mga asawa, kanindot untag di gyud mo mukaon kung dili pa makakaon ang inyong bana. No? Nya mga bana, di gyud mo mukaon kung dili pa makakaon ang inyong asawa. Kamusang mga ginikanan, di unta mo mukaon, busog kay mo nya ang inyong mga anak gigutom pa. Kamusang mga anak, otro ra ba sa mga buangon, ay sa mugkaon, samtang wap akakaon ang inyong ginikanan. Ang pari sad, dili sad mukaon, samtang wap akakaon ang parishioners. Dili sad unta makaako ang pari nga maghigda-higda sa nindot kay niyang higdaanan, samtang ang iyang mga parishioners gabutang lag trapal nga gision isip atop sa ilang balay. Mao nang nanghimo tag mga balay kutob sa tong mahimo tungod aning slat-slat. Magpista ta karong Abril 3, Mayo 3, manghatag na sa tag mga bugas ngadto sa mga kabus kay nato mga kaigsuonan, mga 4,000 ka families ni atong tagaan puhon. Kay di ta makaako nga magsige tag kaon dinhi unya samtang sila gipanggutom pa intawon. Di ba? Sige tagpanindot sa ato dinhing simbahan, ang atong mga kapilya perting batia mo nang duna sa tay contest-contest karon igpista nato sa mga kapilya aron ang premyo ilang ipaayo, ipa-improve sa ilang kapilya. Gani karon sa atong 5 ka tuig ng paghimo ani, hurot-hurot na gyud atong mga kapilya dinhi, arang-arang na gyud naong. No? Ana. Salamat. Mao na nga di jud ko mapul-an og bisag dugay kay ni tigumon, di lang ta magdali, pero sultihan ta lang gyud mo nga ang atong SBF dag kaning para sa atong kumbinto nga nahuman na ra ba ni atong kumbinto, patamho magbayad 52,645 na atong halin na apay 7,355 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nya naa ni 16 slot challenge nga tag 8,431 na ka 16 slot challenge atong nadawat. Nya kadto sang GHDP, God's Healing and Deliverance Powers, para ni karong Holy Week, magrekoleksyon na sad ta sa mga kapilya, magrekoleksyon ta dinhi, magpakaon tas mga gigutom. Ang atong halin niabot nag 4,554 na apay 65,446 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 130 na sad ka 12 slot challenge. Nya kadtong atong itukod og haligi dito sa parokyang Father Arnel, katong haligi para ni Mama Mary, our Nuestra de los Remedios Parish, HPMM, ang atong halin abot nag 6,837 na apay 5,163 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nasad ni 20 slot challenge nga tag 2,038 na say atong nadawat. So kung atong sumadahon, mga igsoon, pila ragi atong ihatag aning tulo ka slots nato karon? 700 pesos. 500 is BF dag, 100 ang kadtong atong para sa Holy Week og pista, 100 sad para sa haligi ni Mama Mary. 700. Sa atong 700 nga ihatag dinhi sa simbahan, mahimo natang kauban sa community ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gisgutan dinhi nga ingon diri, "Duol kaninyo ang mensahe sa Dios anaa sa inyong mga ngabil og sa inyong kasing-kasing. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo og mga dili Hudiyo." Kana bitang maghuna-huna na ta nga ang kabubuton di sa Dios dili lang para nato, dili lang para sa pipila, para gid ni natong tanan ang kaayuhan. Lisod ba ni o sayon? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na okay ra nimo ikuyog ko nimo sa inyong balay. Na okay ra nimo. Nya imo man ang bana, ningon siya, "Kuyog na bitaw ta." Ina dili man ang kuyog nga magtupad ra. Kanang kuyog ba nga nagbinatiay? Kana bang kuyog nga ikaw nibati ka sa akong gibati, nibati sa ko sa imong gibati? Ana, no? Nindot kayo. Kung magsige na lang ka dihag yaw-yaw, awa na ka nibati sa imong gibati sa imong igsoon. Sa ato rong mga kandidato sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa ka nila ang nibati gyud sa panginahanglan sa atong mga Filipinos here and abroad? Mao nay atong butaran. Kinsa nila ba ang nibati? Ato ng pamalandungan, atong usisahon aning nabilong aning Team Marcos o Team Duterte, kinsa nila'y nibati o kinsa sa nila'y natintal sa tentasyon naka ngayawanon. Kay di sa nato butaran, labi na ginang. Magsige give in anang lami, dali og sayon. Nya kay dili man ni siya sayon natong buhaton, mao nang niingon ta sa atong salmo, "Ubani ako, Ginoo, kung anaa ako sa kalisod." Ang Pilipinas karon anaa sa kalisod. Ang Pilipinas karon anaa sa pagpili sa mga kandidato. Lisod pilion kay pulos sila maayo kaayo gawi karong panahon sa kumpanya. Lisod ta pagpili, mao na magpa-guide ta sa Espiritu Santo. Mao nang hinaot unta ang atong kinabuhi makabuntog gyud sa tentasyon. Na nagani lami, huna-hunaa dayon nga tentasyon na. Ako bitaw, ikakita nako sa mga pan, kanang mga pizza, ana, pagkalami gyud kay ako gyud ang paborito. Pero kay nag low carb man kunuhay ko karon, na normal naman akong sugar, pinaagi ani, moingon ra gyud ko, mas importante gyud ang ubos ang sugar kaysa lami sa baba. Nya nadasad ni nako sa akong spiritual struggle. Ikakita na kog lami, na mo pop up sa cellphone nga lami, mingon din ko, "Unya na lang ka. Balikan ra diay gyapon." Dili ay maka-reject na sad ta ba? Sama nga ma-reject na to ang lami sa baba, ma-reject sa nato ang lami sa lawas. Mao nang disiplina ang paghuna-huna kanunay sa sugo sa Dios ug sa atong paghigugma sa atong isigkatawo.